Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makabanato si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren. Salamat, Sara. Gikakurat sa mga residente sa Maasim, Sarangani ang kalit nga pagbaha kagahapon. Atol sa itabo, kapin gatos ka magbanay ang apektado samtang upat ka tawo ang samdan ug usa ang nakuryentihan. Ani ang report. Asa man paani padulong. Gikalisang sa mga residente ang kalit nga paghaguro sa tubig baha nga milunop sa kadalanan sa Purok Tinago, Barangay Poblasyon, Maasim, Sarangani. Human na sinati ang kusog nga ulan pasado alas 3 sa hapon adlang Lunes. Ila unsa man ni pagkaulan? Gani ang maong tubig baha napuno sa lapok og mga gapnod sama sa mga bukong og mga kahoy. Sa Purok Riverside sa Barangay Kablakan, makita kining usa ka lalaki nga puwerteng gakos ni ining usa ka punuan sa lubi aron maluwas ang kaugalingon gikan sa kusog nga paghaguro sa tubig baha. Hinuon naluwas ra kini sa mga responders sumala sa mga residente. Ang maong pagbaha sa lungsod nagmugna sab og halapad nga pagkatanggong sa mga motorista aron makalabang ang mga pasahero. Gialalayan kini sa mga responder. Kini human wala pa gipaagian og sakyanan ang mga apektadong kadalanan samtang nagpahigayon pa og clearing operation. Hinuon paglabay sa 5 hangtod 6 ka oras, nakalabang na ang mga sakyanan. Sa inisyal nga tala sa MDRRMO Maasim, miabot sa 6 ka barangay ang apektado sa baha. Mao kini ang poblasyon: Dalyaw, Kablakan, Lumatil, Kabatiol ug Colon. Ang pagbaha gumikan sa nag-overflow nga tubig sa sapa sa usa ka barangay nga epekto sa nasinating pag-ulan sa kabukiran. Ginahinay siya og kanang overflow hantod ganing buylo pagayo ang tubig. Ang hinungdan pod nganong nag-overflow siya kay ang katong ato ang culvert nabarahan og mga debris like kahoy dayon tabunan og balas. Sumala sa MDRRMO, miabot sa 122 ka magbanay ang mibakwit human gilunupan ang ilang mga panimalay. Samtang anaasab sa 4 ka individual ang samdan gikan sa usa ka panimalay sa maong lungsod. Tulo ni ini nga pulos babayi ang nakaangkon og samad sa tiil human miagi sa atop sa ilang panimalay nga gilunupan. Samtang samdan sab ang laing usa ka 47 anyos nga lalaki human nakuryentihan. Nasa gikuha nga gamit sa ilang panimalay, katandugan niya tong wire, basa siya na itubig. Purintihan gyud siya, may na lang kay naay ang igsuon na off ang plangka. Hinuon luwas na ang maong lalaki human mapatambalan sa ospital. Sa karon nagpadayon ang assessment sa otoridad sa maong pagbaha. Sumala sa pag-asa, epekto sa ITZZ ang natibong pag-ulan sa Mindanao. Resulta yun no, ng epekto nitong Intertropical Convergence Zone no, kung saan nagdudulot ito no, ng maraming paulan. Sapul na sapul po yung southwestern at southern portion po no, ng Mindanao area. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1. Mindanao.